Siyudad sa Sugbo naningil sa 1.5 billion pesos gikan sa PhilInvest isip bahin sa siyudad sa joint venture agreement. Mayor Michael Rama mamando sa pagpadala og demand letter. Kapitolyo adunay utang nga 700 million pesos. Governor Junjun Davide wa masayod kunon taon niya pagbayad. Mga nagpuyo sa baybayon sa dakbayan sa Lapu-Lapu papahawaon. Kapin sa 10,000 ka mga pamilya apektado. Negosyo sa mga pabuto apektado human sa sunod-sunod nga kalamidad. Sa prangkang pagkaistorya, ang kahimtang sa isla sa Malapascua human sa bagyong Yolanda. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ning atong tulmanon. Ako si Frank Manilong Jr. Ihatid na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gisaulog karong simana ang Human Rights Week. Mao nga ang kapulisan mipasalig nga manalipod sa tawhanong katungod sa ilang pagpanerbisyo. Gipasigar busab sa kapulisan nga namunga na ang ilang Human Rights Development Program sukad sa unong katuig nga kini gipatuman. Subay sa mga programa, giingong mikunhod ang mga kaso sa human rights violations. Madinsabang suginlimi. Sa gipahigayong flag ceremony kaganiha sa Police Regional Office 7, gihatagan og gibug-ato ni Deputy Regional Director Police Chief Superintendent General Serbo nga nahimo ng usa ka human rights-based organization ng kapulisan. Sukad kini nga gipatuman ang Human Rights Development Program niadtong tuig 2007. Mikunhod sab ang mga kaso sa human rights violation sukad sa tuig 2007. Matod ni Serbo, nagpakita kini nga seryoso ang kapulisan sa ilang kampanya sa pagpromote ug pagpanalipod sa tawhanong katungod. Gani, mga pulis nga nakalapas sa human rights na pahamtangan na og silot. Erring police personnel have also been placed before the bars of justice. Under the administration, there is no room or quarter for those who commit torture and other inhuman acts. Apan di gyud ikalimod nga dako pa ang trabaho unong sa kapulisan alang sa pagtamod ug pagpatuman sa human rights. Usa sa ilang giya nga ilang gitamdan mao ang gitawag nila nga Panther Principles of Human Rights. Kini naglakip sa partisipasyon ug dignidad sa katawhan ug polisiya sa balaod. Nakig-alayo na usab ang kapulisan sa mga non-government organization ug mga stakeholders alang sa pag-awhag sa katawhan nga moapil sa mga kalihukan sa kapulisan. Gipasalig nila nga usa ka human rights-based policy ang ilang ipatigbabaw sa pagpatuman sa ilang trabaho nga pagpanalipod sa tawhanong katungod. Pinaw po natin kanina yung strategic focus ng ating Chief PNP, competence, organizational development, discipline, excellence, and professionalism. Pero yun nga po, nililinaw natin na kulang yan kung hindi natin bibigyan ng emphasis o focus yung pangangalaga sa karapatang pantao ng ating mga kababayan. Madin Sabang, News 5. Tulisan nga ng hijack og motorsiklo nakig-engkwentro sa kapulisan sa Parian Police Station. Napatay sa mga pulis. Samtang babaeng nagmotorsiklo napasok og nalatayan ang lawas sa truck patay. Kini og bantang balita gikan sa kwerpo sa kapulisan isugilo ni Ryan Sorote. Naigo sa tuong buktong si Mark Kevin Gonzalez sumanto sila pasado alas 9 kagabi sa sitio Panaghiusa, Barangay Basak sa Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Usa sa duha ka lalaking nagsakay og motorsiklo minipusil sa biktima. Matod sa mga residente nga naglingkod niya atong gayuna si Rosales og usa ka bata ang nakabantay sa duha ka suspect. Nakuha sa crime scene kining tulo ka kabang sa kalibre 45 nga armas. Gidala ang biktima sa temporary Cebu City Medical Center sakay sa ambulansya sa Basak Pardo Emergency Response Team. Kisuta pa sa homicide section kung nga nang gipusil ang biktima.
na corner og napatay sa mga pulis ang wa pa maihing pulisan din sa City Riverside, Barangay Loreda, San Miguel, dakbayn sa Sugbo ni atong Sabado sa gabi. Matod sa kapulisan na nabaraw ang pagpanulis ni ini sa usa ka public utility jeepney sa downtown area. Diyang padong na kining muikyas, gi-hijack ni ini ang motorsiklo sa messenger nga si Daryl John Cadenas nga taga Barangay Tisa. Nagunong ang motorsiklo sa biktima sa may Osmeña Boulevard, diyang kalit nga misakay ang tulisan og mideklara og tulis. Hangtod sa Fidel Rosario, gipa-ikis-ikis ni Cadenas ang pagpadagan sa motorsiklo aron makuha ang atensyon sa mga tao. Tuyong gitumba sa biktimang iyang motorsiklo doon sa checkpoint nga gipahigayon sa Parian Police Station. Wa dayon makapabuto ang mga pulis tungod sa kadagan sa mga tao sa lugar. Gigukod sa mga pulis ang suspect na miambak ining tulay. Sa tabang sa mga residente, na-corner sa mga pulis ang tulisan nga armadong 9mm nga pistola. Matod sa theft and robbery section, nga lehitimo ang gibuhat sa mga pulis sa Parian. Amo siyang sagitan nga papahunong. Antod nga kamulo siya dagan, di po may makapabuto kay dagang tao sa unahan, di may gusto nga makapadamay. Ipadagan niya, hinangkas na ako niya, gitiunan ko niya nga siya, sundon lang daw na ako siya para kay kanang patakas na siya, patakas. Dead in the spot sa Cheryl Manggubat nga taga Barangay Babag 2, Lapu-Lapu City, human malatay ining 6-wheeler truck dinhi sa tungod sa Pier 4. Kaduhan sa biktima ang delivery truck nga gimaningon ni Virgilio Ungkoy nga naghatod og mga karton sa junk shop sa Barangay Inayawan. Nagunong ang duha ka sakyanan diyang kalit nga misarasay ang motorsiklo sa biktima nga gitun-an sa delivery truck ug usa ka taxi. Sa paglarga sa truck, napasok sa ilaw ang biktima ug nalatayan ang lawas niini. Gihulagway sa mga saksi nga dili kusog ang dagan sa truck. Butyag sa driver sa truck, ngawa niya tuyo ang insidente. Gani, misurrender kini sa pulis. Migawa sa investigasyon ngawa sa iyang lain ang biktima, dihang nawad-an kini kontrol. Advice na to, no, kung yun, defensive driver yun ta, ma-anticipate yun ta, o kuya ng mga dagko, mga sakyanan gumatapad ta. Didapig sila ako. Pero pagdapig na ko, pagdapig, di, ang akong share kung tanawang pero may gift, kasi di, adong naman ko labang. Di, pag, ito, ni Pakag ka usap. Oh, Pakag usap. Ano itong igua din niya? Ryan Sorote, News 5. Mga bagong armas di pang apod-apod kaganiya sa mga pulis. Apan dili gyapon maapuran ang tanan ug daghang pang mga pulis ang way armas. Madin Sabang, Sugin Limi. Highest number of points. Formal na gi-turn over sa kadagkuan sa Police Regional Office 7 ang mga armas alang ni adtong mga pulis nga nakapasar sa Firearms Proficiency Exam. 1,700 ka mga armas ang ilang gipang-distribute sa mga police officers. Kini gibana-bana nga mo kantidad og 16,000 pesos ang usa. Matod ni PRO7 Deputy Director Police Chief Superintendent Generoso Servo, nadugay ang pag-turnover sa mga armas kay gi-require sa National Headquarter na makapasar sa Firearms Proficiency Exam ug properly trained ang mga kapulisan nga hatagan niini. Nagiging maingat lang po kami sa pagdidistribute ng ating mga short firearms. And isa rin sa priority namin yung mga naka-assign sa mga urban areas, sa city or both chartered o component cities. Inuuna po natin ito. 255 ka mga armas ang madawat sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo. Apan base sa record sa CCPO, adunay 301 ka mga pulis ang nakapasar sa Firearms Proficiency Exam. 434 ka mga pulis sa Cebu City ang wala pa may syuhi og armas. Gipasalig ni Serbo nga mahatagan og armas ang tanang kapulisan. Pero in line with our capability enhancement program, lahat naman po yan ay mabibigyan. Kasi actually, ang talagang plano po ng pangkabuuan ng Philippine National Police ay talagang 100%. Maarmasan po natin ng short firearms yung ating mga police personnel. Dungan sa pag-turnover sa mga armas, gipasidunggan usab ang mga pulis nga nakakuha og taas nga grado ato sa ilang pagkuha sa Firearms Proficiency Exam. Madin Sabang, News 5. Cebu City Mayor Michael Rama naglaraw nga sa South Road Properties ibutang ang bagong Cebu City Medical Center. Doon na nagigahing nga budget ni ini, gawas pa sa gitanyag sa Department of Health o sa Piso Mo Hospital Co-Campaign. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi.
Ang dakbayan sa Subo adunay gigahin nga 162 milyones pesos alang sa tukurong nga bag-ong Cebu City Medical Center. Matod sa Executive Assistant sa Cebu City Government nga ang maong kwarta idugang sa gitanyag sa Department of Health nga 500 million pesos ug ang makita unya sa piso-piso campaign. Masaligon si Attorney Joey Daluz nga maaprubahan sa konseho ang ilang budget nga naglakip sa pagtukod sa bag-ong City Hospital nga posibleng ibutang sa SRP. All of these things, kaning kwarta, total it's really enough to finish, to complete the construction CCMC next year, no? O if madawat tanang financial assistance nga giingon. So, ang city sir na? Ni padayag si Mayor Michael Rama nga mas labing maayo nga sa SRP pahimutang ang bagong hospital kilid sa usa ka mall. Si SRP Consultant Engineer Roberto Varquez mo ay nagpropose nga sa SRP butang ang bagong CCMC tungod sa kadako sa luna sa moong dapit. So, piso mo, hospital ko. Tabang mo, dili na hospital ni Mike Rama. Hospital na sa katawhan. So, i-propose ng mayor kung mag-assign siya o housing budget na irregular goods din from Mambaling lang to CCMC. Gipakita ni Varquez ang luna nga butangan unya sa CCMC. Usa sa mga posibleng problema nga gitanaw ang dagan sa trapiko sa dapit. Apan matud pa ni Varquez nga ilan ang napaglantawan ang maong problema ug aduna na usab sila'y nahunaw na ang solusyon ni ini. So I recommended nga if ever mo decide yun ang mayor, you have enough lot, pwede nga mo assign siya og caution bus to transport visitors or the ones who will utilize or use the CCMC facilities from the Mambaling Access Road or Natalia Bacalso Avenue. better gapon ng SRP. Kay dako man og lugar hasta ang parking. Leslie Caminada Vistil, News 5.